Mga tao na natulog gawa sa ilang panimalay tungod sa kahadlok sa linog. Mga sayop nga impormasyon mikatap sa text o social media. Ang gikahadlukan kagabi nga West Valley Fault atua sa Luzon ug wa sa Kabisayan. Matod sa FIVOLS, mga aftershocks magpadayon ug magkahinay. Barangay election sa Bohol gisibog sa COMELEC. Mga opisyales sa lalawigan mihangyo nga dili una mag-eleksyon hangtod mahibalit sa normal ang ilang kahimtang. Para ako magkakaban. 5 ka mga batan-on nga naligo sa Bayong Falls sa Sagbayan, Bohol, natabunan sa landslide. Mga nag-rescue naglisod sa pag-ugkat sa ilang mga lawas. Gisaulog sa simbahang Katoliko ang usa ka tuig nga pagkasantos ni San Pedro, Kalungsod. Mayong hapon, Sugbo, Kabisayan og saban pang mga dapit nga maabot ining atong Sibya. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, padayong nasinati sa mga Bulanon ug sa mga Sugboanon ang nagkalain-laing gikusgon sa mga aftershocks. Nunot niini ang FIVOLS mingon nga tuwa sa Luzon ug wala sa Kabisayan ang West Valley Fault nga gikadlukang makabugna og linog. Kini human mikatap ang mga sayop nga impormasyon, Frank. Pinaagi sa mga text messages ug sa social media kagahapon nga mumugna kini og makusog nga linog sa Kabisayan. Matod sa FIVOLS nga magpadayon gihapon ang mga aftershocks apan magkaminos-minos na kini og dili na gani mulabaw pa sa mga main shock nga magnitude 7.2. King Perez, Suginlimi. Adunay natala ang 2,255 ka mga aftershocks ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology Cebu, kundiin 49 niini ang atong nasinati. Karong adlaw anaalang sa intensity 4 ang labing kusog nga linog kaganihang alas 7:03 sa kabuntagon. Samtang kagahapon na sinati ang labing kusog nga aftershock nga anay intensity 5 nga anay gikusgon nga 4.9 magnitude alas 4:05 sa hapon. Usa ka kusog nga linog ang intensity 5 matod pa ni Duty Officer Rolando Montañez tungod kay makabantay ang tanan sa pag-uyog niini apan dili kini daling makaguba og mga edipisyo. Kini mabantayan kon anaa sa indoors ug outdoors, makamata sa mga natulog, kusog nga pag-uyog sulod sa mga building, mutayog sa mga hanging objects ug sakyanan ug makayabo og mga liquid sa mga open containers. Apan nipasidahan si Montañez nga ang padayon nga aftershocks mahimong makaguba og mga infrastruktura nga partially damaged sa main shock. Giawhag niini ang padayon nga magbinantayon. Hindi ka mo kumpiyansa sa stress, labi na mga intensity 4, intensity 5, kaya katong mga nag-ung-ung na ba nga mga kuhan, matiwas niya. Ang FIVOLS Cebu anay kagalingon nga seismometer. Kini ang mga instrumento nga gigamit alang sa pagsukod sa kakusgon sa usa ka linog ug kini nakuha sa FIVOLS Cebu ni atong 2009. Apan giklaro sa buhatan nga igo lang kini nga musukod og mga aktual nga linog ug dili kini makatag-an og maabot nga pag-uyog sa yuta. Gani giklaro ni Montañez sa mikalat nga mga online ug text messages nga anay mahitabo nga 8.0 magnitude nga linog sa Sugbo ug Bohol kagabi. Matod pa ni Montañez nga talagsaon nga higayon lang nga mahitabo nga maulahi ang main shock o ang 7.2 magnitude nga linog ni adtong Martes. Dugang niini nga magkahinay na sabang matag aftershock ug dili na mulabaw pa sa main shock. Kaya wala pa mag-itaw nga makapredict og earthquakes, tibok kalibutan, wala pa instrumento nga magamit para mapredict ang earthquake. Gipasabot sab ni Montañez nga ang West Valley Fault nga gitumbok sa mong message nga maigo sa linog kay nahimutang sa Marikina sa kauluhan. Dito ra sa kuan ya nganong iya man giingon nga Cebu, Bulanon ug mga Cebuano mag-prepare nga West Valley Fault na to man sa Metro Manila, layo ra kaita. Panghadlok lang gina sa mga tao. Sa dihang gipangutana kung kano sa kutob ang mga aftershocks, aftershocks dili gina definite nga mawala nga anang nga period mawala dayon. King Perez, News 5. Tungod sa mikatap nga text messages kagabi nga dunay mahitabong kusog nga linog, mga tao sa pipila ka mga bahin sa Sugbo wala mga tuog sa ilang panimay. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Tungod nining text nga may katap sa katawhan,
Kinina mo itsura sa kadalanan og sa pier area og sa ubang dapit sa Sugbog, Mandawi. Tungod sa kahadlok nga motayog ang kusog panglinog nga mitayog ni adtong Martes sa miaging semana, gipaniguro na lang nila nga sa dalan mohigda. Katong linog ganina sa alas 4. Asumura tayo naka. Yes. Ano lang kaingon na mo? Yes, wala mi kuan, wala mi nadawat nga nagpaibaw na mo pabalinon amo jud ni kabubuton diri. Sa pier area, wala igbali sa katawhan ang kabugnaw sa daan, mahilayo lang sa posibleng kadaot nga mahitabo kanila base sa text nilang nadawat. Ang inusinting pila ka buwang bata, wala sab igbali ang kasaba sa palibot, bisan pa man nga sa dala na kininaghigda. Ang mga mulupyo sa Lorega, San Miguel, naniguro og halos ilang giukupa ang katunga sa Dan Imus ug ang Center Island ini. Ingon manggod sila nga naa daw kanang kuan balik daw ang linog alas 11. Wala lagi di man ako'y nakadawat sa text yun akong mga igsuon. Ang mulupyo sa barangay Luok sa Dakman sa Mandawi nang gawasab sa kahadlok apan dihang milawom na ang kagabion. Kalit nga mibunok ang ulan ug ang mga mihigda sa dan, uban kanila nagdali-dali ug uli silang tagsa-tagsa kapanimay, samtang ang uban nagpabilin gihapon daplin sa karsada ug sa Fenty Circle. Leslie Caminadi Vistillo, News 5. Gipasabot sa taga FEVOX nga dili angayang magpanik sa sunod-sunod nga mga aftershocks nga nasinati kay matud pa normal lang kini ug gani gibana-banang mulanat pa kini og duha ngadto sa tulo ka semana. Giklaro sabi Jeffrey Perez, ang Supervising Science Research Specialist Geologist, nga walay kamatuoran ang mga migawas nga report kabahin sa usa ka magnitude 8 nga linog tungod sa usa ka fault line nga nadiskubrihan sa Bohol. Sa official statement sa TV5, gipasabot sa diini nga walay kalambigitan ng istasyonan sa maong sayop nga report. Laing gimakak sa FEVOX ang taho nga dunay nadiskubrihan nga bulkan sa Sugbo ug Bohol. Kung kayo po ay makakatanggap ng text, makaka-receive ng Facebook message, hindi po totoo yan. Yung sasabihin kung anong oras, kung saang lugar, hindi po totoo yan. Kasi po, kahit sa ibang bansa, wala pong paraan para ma-predict or ma-forecast kung kailan po magkakaroon ng isang malakas na lindol. Unsa pa'y atong mapaabot sa nahitabong linog. Sumala pa sa FEVOX, human sa magnitude 7.2 nga linog sa Bohol ni atong Martes nga mao ang main shock, ang mga misunod niini nga mas ubos og magnitude mao ang mga aftershocks. Ang aftershocks magpadayon pa sa pipila ka semana ngadto sa pipila ka buwan apan magka-menos na ang gikusgo niini sa samtang magkadugay ang panahon. Matud sa FEVOX, gumika niini wala nay linog nga mahitabo nga mulabaw pa sa magnitude 7.2. Apan alang ni atong padayong pang nalisang unsay angayan nga buhaton. King Perez, Sugin Liming. Sa hunahunaan sa nato ba, humaglinog na argi hapon. Kaya na murag na nervous jud mi. Ay, oo, dili jud mi makatugi kagabi dungoy kay sige pa mangitaog linog, umi tarong tuog pa. Kami sa balay, wa mi matug ni sa sud dito sa garden. Gipasabot ni Vicente Soto Memorial Medical Center for Behavioral Sciences Head Dr. Renato Obra, anxiety kon kabalaka ang nasinati sa kadaghanan. Nagikan ang kabalaka sa pag-associate sa mga tao sa mga hulagway sa epekto sa mga kusog nga linog kaniadto bago pa ang linog sama sa nahitabo nga linog og tsunami sa Japan niadtong 2011. This is, gitawag yun ako sa medicine o an abnormal reaction to an abnormal situation. Apan matod ni Obra nga magdepende ang kagrabe sa kakulba sa stress tolerance sa katao. Lakip sa mga simptomas sa anxiety ang kalisod sa pagtug, pagpangurog, hallucination, labad sa ulo, pagkalipong, paspas nga heart rate, pagsuka, pag-ihi-ihi, kahuot sa dughan, pagkawala og gana sa pagkaon ug kagool lakip na sa mga kabanay sa mga nangamatay sa linog. To some, this was very devastating already, but to some, this was just an ordinary experience, no? Tungod labas pa sa kadaghanan ng insidente, gilantaw ni Obra nga ang mga tao nga nakasinati og severe anxiety karon mahadlok pa mosulod sa mga buildings ug mga malls bisan mawala pa ang mga aftershocks. Matod ni Obra nga susama lang kini sa usa sa iyang mga pasyente nga usa ka war veteran. Every time makakita siya og
firearm, you can remind him of that horrifying experience. Muskrim, musyagit, no? Mahimong mawagtang ang kakulba pinaagi sa stress debriefing sa mga doktor ug kon grabe gani hatagan og anti-anxiety ug depression medication. Apan ang labing sayon nga solusyon matod pa ni Obra, You have to let it out. You talk. Because by talking, this can exit whatever bad feelings that is inside in you. King Perez, News 5.